So, bala so kapamamakinag sa so managit tanong mapia naraksya kaunutan tanong kan tanong turo wallah subhanahu wa ta'ala dan na makadar tanong yang kaya laki ni pagarini Islam si Al-Alim Abdul Basit Salim sa piyala na kakanimanto falyatafaddal asiyadatuhu maskura wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله من لا نبي بعد وخاتم النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganairun na sa manayan na mapakabulim tano akatero tano ka wisyo di tano di makapsisinabuta. Oged na di ukuran nakatano mapya. Oy. Rile ako niyo na kung mag-anniversary kano mag-induction kano, magtaka, dakoro maka-attain, kagya adna kesong anak na mga importante. Diyan kaya kaadna siyang kaya seminar tanong, Imbihar Islamic Seminar Women's Amil Bahar. Ay maano niyan ng kaya Amil Bahar Islamic Seminar Women's na diyan kaya kapaguluan niro ng kaya wataiyo, laki niyo, pagaritan diyan kaya siya kanya panuro panganintak wala abon pagpagumanumanan wala somorian aguso karomanian mga wataiyan, mga pagarinian, mga babene na sampurna ko mga loksyan. Kaliyop pa na ko supporteran na ibabagiran na wakafang kay a function hall. Sahara Function Hall, umandatari a seminar. Apia pa ni magapinon sa 20-30 gibu, nagira amyo masya oras sa datarea, natumunira na, badong pagkabalo ya seminar, ko orasyon. Pakambarakat na kanwakiwal na panurog sa mga pamilya nga lang-lang. Nagudiyan kaya area ka na bird, yan kasi Alim Zainuddin di Sokor. Nagu ayamalana sa kanwa mga Fatima. Apiap man libre ang ka-functional, nasosuporta na nga pagaritano, nauda buwa di kanong kauma, kaya buwa ko masinalami saan, o di na bangko nagkawaan. At yan tayo pangusyatan namin, di bunga bangko. Nanamagali na kami na tiga na ba pumulungan na mga ulama na naka-isam na mga ipikiyan. Uy, di limu Allah balasangkan wala mga Fatima. Penganing ko wala adiyang kaya akapagkalimu-limu diyo na diyan na kay kalimu-limu diyo nakapakasuli ko surga lang namin ani. Araksu mga pamilya tanong. Uy, kaso kamata ni ron na kana abas siguraduwa so isa ka pamilya si iko dunia na bamita tarus na sisiran matitimu sa alungan namori isa ka pamilya. Kaad na isa ka pamilya ko dunia guni na matitimu siran na kepakaya aya buamya timurong ko surga na dua-dua kata talo kataw na sokadak lanu na lang minilamog ko na raka jahannam. Masya Allah. Yafsilu bainakum yawmal qiyamah man kanu yakhtalifun. Sa ano nga na mo rito wala napakapulablang kan wala pakapulablang ano niyan oy nasa dun sa miyang nguno tanong ko Allah na dito ipagisay sa ansiran wala ko surga adun ko na matatago ko puro langit ay kapitula sa langit galapas sa pansyo kapitula sa langit na ay ako nangaranian na Darul Bayda. Darul Bayda. Ayaman na dar na ingd.
bayda na maputi. Na inubituan sa ingda maputi kaumani kailain kaun na pagkalamalama kaun kailain ka sa mga lamis ano na langon maputi, mga ladya, mga lapad, mga aladin, mga tabak, mga kende, taman sa baso, lango-lango na barandi asay, matatago siyang kuto adarpa, adarul bayda na langon ayak kolorya na maputi. Nasambida pen nama poti amaputi apagkalmalama kaun sumia kaputi-puti ap kebubi anak ka kenapa dia ke amaputi akid dekat ko mga walay tanwa upuda na miatero na amay lengkan na kuna bapakapi ginawa nga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aya pagkatagurakan nakalaka kagina miatero na waya na diyong koto abitero adarul bayda na ingda mga puputi uway na adna mga taon na rog ketimo-timo sulangon na niyaw apaka sorga. Siko di pa nakibatad no Allah kokokomanian. Di niya pa nakapuni kokokomanian na ano nga nakiyama. Di niya pa nakapalakay ko sorga. Uway, na sulangon na apaka sorga aniyawa na rog siya ng papakitimo-timo Allah sa nguta darul bayda. Sadi saan na pamilya niyan amiyawapat apaka sorga no Allah naron matatagusun niyawan yan. Sangot darul bayda. Oy, na ayakuna pasuan iraro sa darul bayda. Oy, na matitimo-timo siraro na ayakawatan nirang ko surga na mawatan na pagkabuwiran sa kamuto surga. Na yakabiluna kama yakabalun fi basharid dunya. Na ayakuna susuan nirang sangkot darul bayda. Na disirado di makam babarat mo, disirado di makatutuna sa ayakon na dirado di kapakatutuna na dataro dira di kapakatutuna sa dunia. Inaw na dira mo ni pamagisto ni anso gawin niya matatago siya ko dunia. Masya Allah, panggirawa daan ni pamakai barat mga ibarat tayo na ba di ni teruna mga ibarat tayo ay do daan ni pagkato siya na kayo na ko datapan mamatay uman alunga na salata ko o eman na schedule na uman saula na dua ka salata naruta di makapagubay sa bangko sa seminaran sa Sahara function hall mga dipketo siya yung maanan niya na nakukuha ni surat akong kaun amya kaumako mga dipketo siya gawin na pililipanakan sa dulasi Allahu Akbar na iman to nakatiasitap man na matitimo sangka adarul bayda. Masya Allah, niya kapya-pya di pag-istorya na. Igira tatagin na pa na, namatang wala, nakabiya ka na, di ka na makanawa. Kaba-kabu miya skili karo mga mama na miya tingas ka, miya putol. Miya putol, so tatagin na pa na ka, nakaudaw kong akwa na, miya putol. Kaya sukara nga, makakakrikad. O, apa man na, nabayasan ako kariyo ha. Importante na, sana ako kariyo. Wah, kami na sana kawa piyami kiriyo uman. Na, ayaw maana niya mga uripan ng Allah subhanahu wa ta'ala, na igira ko na anamini baguro amiyatay, pamana anamiyatay man to. Oy, na umakasurga, na inauna pamakamranaw, kaya mabuha masusuan na sa mga maranaw na isisibelang maranaw. Allahu Akbar, na anamayli, ay tangan na pero makman na miyakaw kita perkatano, maranaw kon. Wanda na natag, kasi sa Marawi. Kaada sa Marawi. Oy, api ito na yung abtutan importante na kanabas kapasik. Oy, na ayaw maana niya na, karosa lilod, rosa gimba, rosa sadog, rosa baryo naga. Ano, ataga ko man na baryo naga. Ilay na kung nakabadi na sa siringan na ka na. Na sungan niyan ko na pangingisyan yan. Wayakabiruna an. Na di na ni pangingisyan. Adam, ya kilala ka, nakadiya so, ina ko madako pa namatay na miya kandiya ko kaya miya katibaw ako ron. Ina ko da ko matay na pugaw ta ko kuwalay niya, nga silingan na kanaya. Napangisyan niya ngun, gare, da ni, mga ibarat ya, anto na imasuswa o mga pamilya kan, naukuhan sa balita. Masya Allah, anto na imasuswa o karumakan na babay. Kasakaman na karumakan na sa kan sumama amiyate na so karumakan na bubiyag mga tanga nagaganatanan. Ato di masuswairan.
Sunsu kia de kapan mada na diba si karomanga ada kapan mada na di maniminar na so kaya wapatkan na piyaka sagumput yang mensuka paniminar piyaka ada suka seminar banyak pimbi so mga matayo na una di kuni makan do pa ya pakebebaya yuti emia alu ya sururul amwat apia sumia matai na igira amia negiran sobali tairan ko mga pamilyeran amia makapia pia igala ba na pagkasabapan afka excited siran. Inausok haramang kana, umandin ako na kada sa walay. Kadi magabayan, nagsuko mga seminar, nasa mga matayo na piya ka pa mga diiyan, piya manoriliyan, piya ka pa nga na diyan. Nauna pagkabaya, napapakagirawa, inu ako si bersama kadadaya, adia kani pamimikiran na inu ako siya pagkadaya, na adong pa na pagkiyumarakan, abia ba kapia-pia, na dito kung subada sa galabaki karumanian, na dito sugan na baka bada sa galabaki amanan niya ng mga watayan. Ya kapia-piau, paman narodi pa katutu na sunia wa. Na ay pa ba mapena la palakaan wala sa surga. Na igirap man sa lakaw miya panutulo miya tay. Na antoni masuso mga wataakan, ang mga mama alima kataw. Na tigiyan na langon naman na pagila ka. Ana miya tay tanong. Suwesaw na igira ada makapalop na di maguwala. Masya Allah, ugin na ayat tiruun na karkanu. Ubani ukwana agiyamiyatay sudat wa ama udina ba ina ana mini baba kena wata atelaka na asara adon sugu ni amaya ng koto akala lalo nga na marata asara da sugu ini inaya ng koto mungkarat mga ganabak apya makasisingay mga fahisha mga ganabak ay na apyatial kabinan kadunia na mindarwa ka pangkomindarwa ka na la taziru waziratu wizra ukhra na di mapendusaw tau sudusaw salakaurang asana kada ngong sugod pamana guan ya wiya kenai watakulay panambayang kadang-kadang ko di manambayang inaka amaka ay watakulay na pamwasaka ay miya mukasakura kasaka taskilan ate sakasiron suwallah kadiat kan kabay ang kaagalabag kaamarata. Nayama na niya miya pukas kaw. Apiyaan tunay galabag kawata kakamada kapang ko dunia. Insyaallah. Dadi na bang kodusa ko Allah. Asada dang ko nakaswat na dang nakababayan. Ayo stop man tabi na meling kaswata dinderawa ka. Kaman tela ka. May lingkapan suwata kadisyayaw, nasaka pa ni Ababia ka, kuminwa ka pa sa lato-lato, kay nip music count. At higan na, sayo ka, kakatya sumiyo ka, umatay so tawad, taruto na miya kabaga ka sa palalato. Prile ako ni O di na, sininanda ka suwata ka sa kasuruyan, nanto na manuli ini balitaan. Pumalita ka man, katano pa pakabalitaan. Allahu Akbar namin ituro kakwata akang kotokan na away paman na piyamada ka pang dunia na pagpakasapari kaun. Masya Allah. Na di mangarip no Allah. Na, orian yan. Igira ko na ayamin isyon. Hey, Anthony masuswa o wata akan so kakaun o di na suwarero so lookon. Na makagilo ko ng utamin itapikiran namin yate pamakamranaw tumranaw. At tigin na simang ko kaya wapatkan na daw makapirarang at manamiyate na so kakawatakaw di na suwarero. Na maka ngagang ako na di makapamimikiran. Tigin na so kakakwatakan na miyatay. O di na suwari kwatakan na miyatay. O di na sekarumakan na miyatay suwamayran. Panitakan abad kebebeda mga umur pamilya tanong o. Na tigin na way. So paman nakakawatakan o di na ariawatakan na miyatay way. Na tigin na inuada sisang kaya adar pa akesungan ka. Iyan adar patano. Na tigin na mabanugan ka. Na materon mabanog. Na papanadalawan niya. Ay do, watakulay. Pamakasungaran niya na bals niyan. Watakulay, di akan siya kadibabanogan. Sakan sinaaka, sakan siya maangka. Anda kaini mariribon. Na amay kaden yan dun maton. Na den yan na maylay. Na menduduk ko mga padiyan, na ayamala, na sugo pang ginamin ni Tami. Tinagari, da siya maylay. Naunap ke rata ko na ginawa niyan, na tugo mga padiyan na mitata, pero alangon mabumya matay, oway, at tingin na daan ni pamakabay, daanay, sebarakadan, kaino kasi pandamaylay,
Inong kasi pandamay lay kakanabatan o padasang kaya darapa. Fa ummuhu ngawiya. Ino da sepat kasi matatago ko naraka. Allahu Akbar. Ay maana niya na kung mataguro sa mga tao na inong karo pa na madamay siya karo mangka udi na mga wataaka mga pagaring ka mga luks ka kasi siya na matatago ko naraka hawiya. Na sumabos sa mga tao pamakanaraka na langon siya na ni makapamagilaya. Na ino po na mailing ka kung naraka kung mga pamilyang kakalangon matatago ko surga. Na ako no makasurga ka na inong ka po na mailay si ko surga sa mga katawan na mga pamilyang ka mga tunganin ka kaaya maana niya na siya na matatago si ko naraka jahannam. Di ipapanganin tanong ko Allah ya Allah na ubah kung kapakasulada na timo-timo kaming kaagos sa mga pamilya kan ko surga. Ilang manigira apun na haji ka, under ni kang ganat ka, napagkapikir ka no sa mga wataaka. Uy, o di na siya karamang ka, mga wataaka. Mibilang ataw ka no, pipiya-piya ka no. Uy, kapun na haji ako na dito na sa sawlang pa nakating ka ro, na umanang pa na mapita, na makatilupulo ka no pa na makambibideo ko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na mula balong aman ng gada-gada, amay kaya maana niya nang ganata nakaso pamilyang ka, amada ka ko dunia. Datarang ko to, ada na kiyasungan na ka na dapat matay na muuntog. Na di mangin syarat. Na di yung utak kapasa di tero na patay, bagiga na patay. Na punggirawa sa kano mga mata akan na pipiya-piya kano. Na punguro kung siya karo man yan, na pesa kami na papakaguro ako. Sa kakira na mauyag kay manto, ada na tamo kakirang kaduluwagan ka. Na diyan ka mga ring kada mga kawiyagan niya na kinapaguyagan nga sira na kayaw. Masya Allah matangala ka. Di ko na makaptero na papakaguro ka ko dun. Ina umiiyan, tingnan kaya mama, apya pa napakipangaruma ka, no baka makipangaruma. Na asyara ading kakalipatan ng kaya mga watata. Nako to ada khimati nabi niga na syumyabut la ilaha illallah namnya din sunyawanian dia bersang kay apapatay na datarop kentoken na ginawa niya nakapatay niyan dia kapatay madakhala khataw na kanu napapatay oy na kama namya kay sadya mo tay nami pakasurgan wallah inami namya mi sita ko kagi ko ano kakara kami ababay oy si sawato nakagya ko mamisita kami ron, tiga ka na inakulay. Mapipiya ginawang ka, ginaway basit. So mga wata ka basit, mapiya, tiga ka na inakulay. Namigo, may kabagbagat. Na tiga ka na basit, tiga ka na inakulay, no kanan. Na tiga na ito na bisiman to alungan. Na tiga ka na alungan na ahad. Tiga na dapan tigil. Na miyamisita kami ron na alungan na talata. Na tiga ka na mapiya ka, tiga na uway, na mauntut. Napagaling niya ng kaabukian. Ngiro niya siya kagimata sibu. Napupulot niya. Na dabangali na malong bu kagi kaariwaraan. Na pangikot niya siya malong niya. Tiga ka na basit. Anto na man to alungan. Na tiga ka na salatay na. Na tiga na kiyatamanan. Niya matigil so umurak ng tigil. Tiga na di nga na diterwa kapakal dun wala umur kay na matas niya umurakan din insyaAllah. Tiga na matataling umadin. Namiya gabi, na mapipia ginawa niyan. Moto kadi kami di mamagistorya. Nakagya ko makabaling kami ang magabi. Agya di takataw no ba't? Di mo tadi na litero na di nakatatano doon. O, nakagya ko makipos kami na magabi na minitawag kami ya. Minigaswi na akan. Inaami, namiya gumina daw siya na. Miyada din. Masya Allah, Masya Allah. Na malong kamang geda-geda akapupugudas ka ko pamilyang ka. At tama sa taman na din ka din makapumbalingan na kawing nga ka. Sa taman, miyablag ako mga pamilyang ka. Na di mga urip Allah, mga Fatima. Apya po nanto na Yeshua, kay nawan tanong ang kay dunia, nawan tanong sa mga pamilya, tanong, ay importante na miya pa siya kaso para ko alungan na kamawri. Na sa mga pamilyang ka, na minibaga ka alang siya ng tiro Allah. Na apya po na tiro Allah, na ipupunganing kasiran sa turun siya ng Allah. Masya Allah. Ay pagaluin tanong na diyan kaya abituan no Islam al-mar'a al-muslima ma'a ijtima'iha.
So kung suba iya Muslim, bibiyat niyan pia ginawa niyan. So Islami na matatagurun o kababalun niyan, kababalun niyan siyang kota Indian. Okay, anta nga Muslima, ipat niya na ginawa niya ko Indian. Magpaganeron ko. Na diyan nga Muslima, ba iya Muslima, ipat niya na ginawa niya ko Indian. Kapaganeron nga sipat ya, kada kalaya. Sabu-sap na kayong tanong, no, inshallah. Napaganya sipatang ka Muslima, asisiyap niya na ginawa niya ko Indian. Oy, na hasanatul khuluq na miya kapia-pia kung ni parangay. Miya kapia-pia parangay, mapiadat. Ay maana niyan na di amiso surah saya. Oy, pagturoon na ay maana niyan na ba iya Muslima, miya kapia-pia parangay. Na miya aliyo nabiya kana aksanun nasa khuluqa. Ay tugo nabiya miya kapia-pia kung mga tao, nasan siya miya kapia-pia kira ni parangay. Sabi sa mapia kira ni parangay na ayak kira miya kapia-pia. Kenapa ayam miya kapia-pia kira tabi na sa miya katay-tay di kira na piya ka panamatay na miya ka marata kay parangay. Inusok haba siya o mga English, mga Amerikano, the beauty is nothing. Dito so mga piya suwata nakatawa nila no. The beauty is nothing. So katay na pagkada. But the character good is the best. Paman na sokon so parang mapia na aya daw na niyan. Ugi na tumok mana miya katay-tay da ka agu miya kapia-pia kay parangay. Dip man mapia ba? Mapia tay parangay na da pagalungan sa matata, da panangirong ta, da panakiray ta, da panamodulata. Na miya da kasataw. Da panabarhamagilay. Waya grabe. Tayo man na niyan. Ugi na langon na manusia na langon matay. Na, mga ripno Allah. Aya ko na kapia utawa ba iya Muslima amya kapia pi parangay. Natugo na ba innal abda la yudriku bi husnil khuluq darajat as-sa'im al-qa'im rawahu Tirmizi. Mata ana tugo na ba syuri pen wallah amya kapia pia iparangay na datarbu odi puasa ko kada daw. Datar ka kumbu odi puasa ko kada daw sa sunna puasa. Nagudatar kabu odi manamba yang sa sunna ko kagagawi. Oto sokon sobae dato amapi parangay na ayatim bangyan na dataru di kadi puasa ko kada daw. Oy na dataru di kadi manamba yang sa tahajud ko kagagawi. Matanong ya kalalab si balas nga kape parangay. Tabi na apiap man patah tahajud ka, na papupuasa ka man, rakondutang ka. Tabi kan mga patimo. Ay nga butotol kan so sharing anak ka. Anami buguro na makarorong kan na mga ta de millennium man na aawidan niya na pun sa anti. Miya ka-order man na sa online no. Namya kapandog na meling di si miniurdir nang kay abudakihan. Amya katawato ni buntal. Nadi pa surga ang kontrata miya karatarate parangay. Masya Allah, kailangan na miya kapia-pia kay parangay. Oy, miya kapia. Na aya pano ba kadi manambeng sa sunna ko kagagawin. Na aya pano ba amanan yan na digadi mamasa ko daw na miya kapia-pia ka pani parangay. Allahu akbar. Igira manarya mapi parang isoto na matangwa na kadiga kelipatan na padaka. Kati gira mapia kay parang datari mama. Na makalepas seminar sa padaka mapi ka parangay na may isisikan ini sida ini. Kami berasaran sa purpose kay schedule ra ni manto. Ay do no to mga day do babu mi seminar. Agi mi inlab ka ko parang ini na mapia. Dahil pa doon nga dani mi kadua ka seminar na din mako masida niyo to. So bita di mi pagube. I do know mi Manila na bendero mga limaulan na bumbaling. I do know to. Idu panganinta ko wala maling bu mapikiran na makabaling mi kapya pe parangay. Idu mi kapya pe yadat. Na makaw mi ka seminar ka na. Aduh dani. Adik apa kau maka kianasan ka. Patang wala ka kuwa ka dito ini bukan pelalawan ini kasa bunga kan. Agip kepikiran suadat kami kapia-pia. Negira at tabi-tabi kan kena bas kan neno ka banap betuan naskan. Nama tang wala kay gira amarata ya dat. Nalakaw ko na kisa sa pulurag. Kami ada ko diuni kay pangminaan.
Ano rin so, siya tanong siya, tila ka? Di Manila, ay di timing. At ang ala, pangalinta wala di Malay. Na makauma pa na dabong pagmina. Miya ka makisya kini. Tiga ka na baro teningus siya. Naskap ni di manguna mamamasi. Kade, haja. Kade, dani. Miya ka makumanari. Ya ka nakapunja Manila. Miya ka pito na guna puro. Nabudin. Aba ka ni pagisu. Pia kaya sa pipulo. Pia kaya da barakapunsin. Naskap ni di manguna. Nada pun na barakapunsin. Na ilayaw tawan tunay sabab na sabab sa maratay parangay. Insya Allah. Nah, mga ripno Allah. Tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya abada, ala adulluka ala khaslataynahuma ahaqqun ala dabr wa atkal fil mizan min ghayriha. Qala bala ya Rasulullah. Qala alayka bihusn al-khuluq wa tul as-samt. فوالذي نفسي بيده ما تتجمل الخلائق بمثلها. تقول النبي صلى الله عليه وسلم يا أبدا هي أبدا bahkan sekapung gudana sadua amia makapia oi asakania na ikebaya wallah na mia kapenda depan ko timbangan pagkapenuhnya so timbangan sa alungan akiyama. Natugu abidara ya Rasulullah umbis panutulang karah kananan. Natia na pakapia-pia ang kasoparangain ka. Pakapia-pia ang kasoparangain ka. Pagkapenuhnya so dua at timbangan sa alungan na mauri. Masya Allah. Nagu pakatasang ka, pakalenduang kasosamta. Diyan kota kata tahimik ka. Pamana udah magtero kama pe nagumagana kakaa dataman sa lawas sa pamana tahimika o waya madakal mana tabiyate amana na kailan ka aditero papasangi ka tero api ada balinya na mebrak din ada puna paparunian ka makakukuir na liman yan oh dan ya dan ya oh dia nakatatahimik yan kailangan nama pihak kay parang na tahimik na mana banga su na bada taro estatwa aso bra ka sa tiali jangan abang ko api antay pagisir kana ko makapor kana da ni andap man ni kasyunga ko psyungan tano oy nabakan di pagamang atigang so mga bata ka ato ni man kay kabiyagan ka na piya kam beto kaniya bud ko te man niyan na ayak ko na mapi aparangay baka piya na kasoparangay ka na pagkalendu na kasoka sa silent ka tahimik ka. Oy, manaw pa mga kapan natama sa kalalakaw na mibita na ka. Kanap man ba lalakaw ka na susuan ka sa patwa? Adi na ni kikiling-kiling tabi tama ka sa buhok na ba dito ha? Na dito mga ripno Allah. Na. Aya ko na ikadua aba iya muslima amya kapiapi dito bitang ko yung diyan. Apa ka surga? Na ikadua aulaulan niya na sadika. Sadika ay mana sadika na pati isabai naw di mataw mamagakal di mataw durat naw petuman sa pasad ba iya di pemagakal api apan so karumannya na di nang pemagakalan api apan so mga wate na di nang pemagakalan madakalaman natinin uri ang mga watak ini langon na tela ka langon tagakal ani ni miya manwa na ilang katabiya kabenda tagakal siya na tagakal siya na iyan. Kabasta aswata ka na pagpamagakalan ka, napakalan na tagakan. Masya Allah. Ibarat yan, aswata ka, ibarat yan. Nasyunga sa saya, seminar ka. O di na amanan na syunga sa iligan. Na mini ka badrakap man ng awata ka bagwa mama. Oy. At ikaw mi, anda katung. Kasa iligan. Ome, onota. Adi ka pagunot. Onota, dapat sa walay, onota. Kadi pagunot. Naino kay kuha ka sa tala-tala ka. Na dapat nagkikuha ka sa tala-tala ka. Ano ba nga pamagag? Na, iya ko nota, tala-tala ka. Uway! Na lumila ko ka, sumiyong nga siligan. Nakuha na ka sa tala-tala ka. Importante na ka mapagag ka. Nakuha ka sa tala-tala ka na api abuwe mes kwa tala-tala ka na detar ka lang ka ba minilan. Importante na tala ka, na teri na patra. Namiya ka umaka, bubulisan na ka. Nami inala ko kawatangan, na sumising nga. Ume, katungay digong uway, nandat na sa tala-talakakan. Lagi mo na ka, unang talak-talak, detar ka lang ang mineral. Kate, nging.
Nati watang me ay tweeto. Ay tweeto me. Importante na ay tweet watara. Daka makapamagakalo. Adi sa diyan ko tatabi at tama ka siyang ibuha na di kan pagunot kayo kumakan sa tara-tara ka na tala-tala ka uway namiya ko makabuseligon namiya ko makanadabuin ni kong natara-tara ka iyan Naomi dako no telegon na akakwabot talaga ka na da at yun ako makakuha sa budino ka daking ko ano natara-tara ka pa namiya tayo sa ka mabubta suwa ni watang Ame, au Paulo na. Amlakakan na. Na pero man na sunga sa itigan na baka niya pa kano matanga na ka magunutan din. Di ka pagunot kay ka sa tatrakan. Abukeg ka, abukeg. Apya kiswata ka na kaya din ka sa trust. Masyala, niya kuno ba sosala ka? Hindi ka sirigan ng mga watakan na so sosala ko ka. Na kailangan na basta awadtaan na patiis ka wata. Patiis ka amanan nina. Taman siya wata ka na ayamanan nina patiis. Masya Allah, Masya Allah. Ikadua. Ayako na ayamanan niya na katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. O kapya o kapatiis. Di ka pamagakal. Na tingin na inna sidqa yahdi ilal bir. وإن البر يهدي إلى الجنة تقول نبي بتإشخانو قامت أنا تقول نبي الشقة بتإش نا أيامي تطري أنا ما فيها ما قوم أجلس ما فيها بس تأبت إشخانا كباكي أيام كابو kapitan kepakai anak ang galabakan nakadagangan nabiu ko ani rakan syapurot sekali mataw saya sekapan ni kasir na sekapan ni dipesa ini sana karakan nga tindakan na naino ka pakala anak ang sosokay ka uyag na kan saka oy agi sabab sa kataw ni namya pati isaka na gira kana ba pati so pama itong nakalanganan ito ni amado melanganun ketara di ngota miya kay sa tiga ngota penutul nak ngota ginawa kan alim mga tungan niya mibu matang ko Allah ka gumagala bakarakan tingin magumagala bakarakan tingin nataga magindinaw o kagi ko alay niya na Allahu Akbar lang tailsa miya makapepe sa lasita adong panapala screen niya na miya katewa sa kaun aray sa kana bantay wallah kenapa kena tiru kagi ba kampakal dia ngutakar makan apa ya kayak din na kayak malbatun na nikom dada butian Masya Allah na ayama anan yan tabi isaw to apakailan si amanan niya nakapapatiis ano man mabubuhay tabi di ka pa man nagkuno ba siya karuman yan na mama tabi mabunga karuman yan na miya delo bukan yang saya kunya sabda kaya na 500 sa online amin yung masaji ante napakauriam sa sinta katatan Betapat ito manimu na bukan bakakakuha ko. Paman na bukan bakakakuha ni karo mga. Amya kataludong na dito na bukan nakasakay bandri. Ay kunyam sa bedaka kaparan mabiyam mapiakap kay diyan kau. Ngay pati ko sa pay bandri naka-orian sa sita katatan. Yan ka. Allahu Akbar makakuha si karo man namin beto penatian niyan. Sa kana kinigir amya naga kananto ni kidi ang kauman. Iku akan sa bedaka. Magina ay kuno bulawan. Ati kan okay. Bedok okay. Naman. Nami kasi karo mga bube di pa kana sa kamugo. Ale malapi sa kamugo na di ka pero ang atana na bube adi kana mga taw sa sabalan. Ako di mga bube. Di sila kan nabasahan. La ilaha illallah. Nga. Ayaw maano niya na sukapat istugo nabi na ayami tuturo iyan na mapia. Wa innal bir na sukun mapia na ayami totoro iyan na sa sorga. Sukun sa sorga. O puna makada-kada ka na galabak ka amapia. Aya karamigan ko galabak ka na mapia na aya kaya kituro iyan na sa sorga. Roka pa ka antap. Masya Allah. Ikatalo, ulaw-ula ang kaya ababay. Mapia iparangay, babay muslima. Amapi dadabiyatan ko ingriyan na ikatlo ulaulan yan. Na la tashhadu zor na di pasyaksi sa
kapamra. Matang wala kadun na kataon na mikukum sira na udi ngota mama na pinapiyama kau nutang ngota kontra niya na pengani ya salopa na aya pia kau no tena teni mo timi na lango na buka ke babay Allah. patakataw na lango tarmi mo dulu abi mama kapang ba sa terungiran agi asar bu an khabagi Allahu akbar biya ko tanong ngota pimurqan wallah shitau aku min wasasuburno nagusimia magay sa Soborno. Paduman-duman to, abi yung kota kumino ka sa Soborno. Amisaksi ka sa ribat. Oy, kasarama kakwa ka. Na kailangan basta kaya sa kaabaya muslima. Na apiasin siya maaka. Na apiasin siya naaka. Na apiasin siya karumang ka. Na wata ka. Na amay kapungan niya. Na di kapakay ba nga seksiya na ayamanan yan. Na banga pa kung tula amaribas kanyan. Masya Allah. Di na ni ba ya muslima. Oy, adi pa seksi sa ribat. Nakataon niyo? Ayat khatir wallah sa Quran. Walladina la yash'aduna az-zur wa idha magu imarru kirama. Ayat ko na ulaw ng mga oripin wallah. Ama saling gagaw ama kalimuon na disirang pesyasaksi sa deabnaron. Disirang saksi. Basta oripin wallah. Naguigir asya gadaniran sa mga galabak ka ilang deabalinian na pupagawaan niran. Sa kaawa mabetad ini paman namanya sifat ka di mamagantang ay dua kataon na tialawang kayo nga pa kapadengaran na ini aduh yung si istorya ni aduh ini gendek ini mana nga mata wala kada amya pramuta batalian taan na gendek ini mana gusto no bini ding pagawa ang sakano ato mama dilibila ka nga dagangan na mga reksyon nagu mga losyon kada abarakanu kekwa na mi alab kasiran ya sapara na kasiran mi alab ka ginawa nga daga mapadukoy amanan niya na dinggal sa marata adi siya mi alang adi ni magistorya sa marata natingan na napakapada ko ni ron matang wala ka di na dili tero na bisto ka na ngatawa na ka na mi atalokan oh ha na ikhatlo ikapat niya katata siya nano sa magagatan runo insyaallah aya muslima aba ang mapya pengdian na nasiha Ayah ko nabtero na ba iya nasiha na una mapasang ya kapanguyat pepenguyatan yang sopedian na umailin yang sopedian na miya suwata abalaban miya suwata tiuba na pepenguyatan yan da ni si barakadeng kante di pakasagasang kay ada taranan kaya da ang kasakaroman na sakan mabu na miya kapira dagu na kaya da sama ko mga wataakan na miya sabara kamu da ni pepeni mina rakaban ini bakadum pakada separat yang kaku Allah ka apia pena makwang ka asadu na makwang ka pena marawi na makwang ka pena Pilipinas na makwang ka pena dunia na pagawaan ka enggak benar mana ya matang ka wallah ka makwang ka pena dunia na sansa makwang kau na apia susah gepake ipon le pengirar ka sanggota kubang ka wadang penangi panaka abulawan na sisil ni ranon. Tinakuan ni ron kakanunggo niya kami atay buhu. Natama sa kaspuangaw na dapat ako no sa polo agu ni man ang mga panaguan niya na bulawan no. Iman to nagyaginakan. Oh ha? Matang agu niya nasadya nang ipunin na bulawan na mayaman ng mayaman. Oy, nabini sa mirupman na ayap man namin sa mi kong ipanabulawan na artificial. Na miadap mas artificial na anto na sulamri at tugunya ngari. Betul ano na lamri. Kabris. Tabi ino to sana kanaba kang pangarata. Okay na kananan. Ayaw maana nene ino kono to tugu sabris ka. Makikebi ang ipanaka. Na para di pakailaya kalalambrian na. Malulunggi siyang ipanaka na di kailay. Matang ko Allah kapiento ni kidi nga sa punsa Allah kawangi panaka na pagkaanong ngembu. Para kabaya ka di may layo makikibi o na maunaw na namoriron na suwang lang. Kanto na ni kidi ro niya ka pa magistrita. Naman gida-gida. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo takabasa ka na apupo na kay matay sotaw. Na matagu ka kubang ka na ibet ka din na berar kay peremang kota muka. Tama sa bulawan na ka. Na matam na kapadaw ka paron na ando ni kapatinga. Anak ibig kepikiri karumang ka. Na ba di yung utwa ko sa unong. Tadi mga ililay sa tao. Ang anak ng mga bulaw ni karama.
Inaw na pinunang mga laki niya namya de. Suspek ka pun yung mga beti iyan na mga laki karong mga namya timotim. Ha, nabanira ka perumbangan. Masya Allah. Kabenda panaw pamakama beli apa takara no meranaw. Akan ala nakita mo meranaw. Akasisiu na no meranaw. Asade sa pepetay na para din na ubayan. Na may tumala aperakian ni perumbangan. Matang wala ko lang na tukaw namya gutup man. Lango na tekaw, lango na para langsung, lango na pangangarnap, nanggenak mangarnap, nanggenak mamanakaw. Ano sabab? Na namnya digira namya tay. Adung man kaya miya tero? Amin nilebeng sa makbara. Na amin nilebeng na 300,000. Ano miya bututan. Kalau tantano. Na tina sangang may kagagawin na tanong makatutuna sa ko ba? Sangang na widi ka sabara, kasaka na sakarat, saka kay mabu na parang. At tanong makalot. Kakwanta na nga talungan to sinibu amin nilebengon. Na matang wala kalukaw ginaro siya na makatutuna ko kubo miyatay na kilot niya siya ko ba nga. Aba kaya ramda ni kilak miyatay, pera ni kilak miyatay. Kaya rama pepe ka nang tatalugan to sibu. Api apa na miya akong tulog kakamiyaw yak. Hey, tunar yan na nakinuwa nun. Iga ka naman nariyo luwa. At tawaro di ka raw dukunay. Basta lagi pumarang napakambatuan ni masang taulong niyan. Na benda tabi sa kadat wala nandini kapiten na makaliwanag. Ilayang kasubang kayo pamilyang ka noong. Matatago ko puro ako ba niya? Dahil nung kaswin. Inaw ma-action ba na kami nga to? Yaw ka ko pa na benangian. Kada makato. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meron ka pa na bang na ito? Dirarakan na kay ilabang. Nadatar mabu mga pamilyang ka. Apiad na kay kapag kababayar kay karumang kaababay. Labing na labing kayo. Baka bulumalakaw na isa manutami aliyo karkanwa ba iya to ko surga na suba iya miya kalala igago ko karuman na mama madagal man tabi ta abube tabi kanwa dikegde mo mama angota kalala bingir ka skama buwa mama babaya la dikegde bo babaya kalala bingir ka karuman na mama sibu ko pagani abubungkasan nagagak kesenian mo nah baka mangguwa sa milk tea nanto nak man ni kabaya kakasaba. Oy, antonap man ni kabaya kabatarok man kuwe sa pakbul. O kagi ako makato ato si karoman ni nabubay kapira lapis pa na apuiran. Kami siya kitapan. Kapakapapatayin pan. O pa makater na keranutan. Kadi man na keranutan na sidi mabay siya ko teran niya potol. Keranutan. Ako na may lenyan pan na bud makapipia ginoon yan. Tingnan magaan. Makapangarom ako man. Nagpapanganin niya ang pangwala. Ya Allah, diyang karumaka namin ang katua, pakapapatayin. Dia buwas sama kakilaputan yawan yan. Natiwayang ka. Balik ko agagaw niya sa karuman niya nababay. Inumiyalok si karuman niya nababay. Kali ako siya. Apya so ke kawaya na mama na dinang kawan nakalangon nakaroman yan. Metet, ano nun, metet, ano nun, metet, ano nun, metet, ano nun ang yung pakaw nung. Di mabumakasita sa mga babay, di tanga. Kailangan na kay, miya katwa si karoman ka, papakay gudang makaw nakapalabli kakapkabubayin ko. Di pa nung kaparoon na paliw ka, no igarawa sa liw. Taro-karo tamang isnak sa liw. Namanong apsyung ito na. Ay, di na mabalo polorago. Namakay na karon namya kagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matanggal na kana siya gid hindi makasarog na siya gid na nagkarumay. Sungit niya sa bebero. Gangan man. Sa bebero na ngira ang aawatan na ka na. Ya ka pala biyo kasi kaniyang ngingiri. Pilitan ba na dai fu manak. Ini to rima buah sami da kubdum tanak na buto marata. Miya kapia-pia. Apia miya katua kanon na pangon na tinga ma. Mapasan nas ka man na naman. Ngalipod na ka din. Nakatua-tua ka na. Manak naman na di kubdum mo karuman na kailangan na kina ay makna niya na kubdum mo man sa sugagan niya nun. Na di na siya isa amia aliw nabi ababay ataw sa surga amia kanala igago kay karuman na mama. Bubumira pang nakiagapo niya na duwari no kanan. Aduh. Nyata ko kami aduh nakano ko kan. Minilang bitaw na miyal katakan ko kan. Ay la ilaha illallah. Naskan ni di ke Sorotabay. Aduh. Mana kenapa na?
Aduh, hindi nga ako nadikuha na Wait, nga sa doktor ka, may infection. Kakanap na yan. Hindi ka ako nadikukuha ko Adi yan may ako na nakialanom. Namatang wala di ka manuman niya kay labra kay karong mga mama. Grabe. Tapi yang mabuti kita na dito ta ay de. Nakapan magal kas ay de. Matang mga bubem, ya kalbulubudan na nakapuka surga. Ketika ni kayo sa mga karuman niyo. Ano man naggato nakabube, tabir kanu. Ada gagawin niya sa karuman niya na mama. Babumilamit na niya kasingap sa bube. Kira niya singap kakatipa. Pernah niya nagkanam niya kasingap ta sa katipa. Imabi karo mga mama di umur kanya kami asikap. Lagi tingin na di ka magilay, bulakado. Baka naman yung mata na di ka pagilay. Bana kabayan na di magito, manumanok na ilang beriyan na ay niya. Allahu akbar kabira walhamdulillah katira. Sumbatan tanong kami, ulit tanong niya pas. Ayako na ikalima aulaula ang kaya ababay. Abay. Miya kalalay parati ang muslima. Oay. Iibir niya na ginawa niyang kudar pairan. Ingad yan. Na tadullo ala khair. Na una di mamangdaw sa mga pipiya. Di mamangdaw sa mapiya. Di manaskil. May linya na ba ini? Inukar kami di pagugup. Inukar kami di pumangpad. Kaan na seminar Amirosi sa Imbihar. Ayamaan na na Islamic Seminar for Women para ko mga bubay. O man saula na makadua o man talata. Na miyakuang kaditi ka na baka kangguna no sa mapi. Ini. Katiyaman suwi kidi sa nga bulak. Nabaya kidi sa nga na bulak. Yang hindi pa mangudun na ig na mayaway kami pulang. Katiya, pinuwi nga siya. Nakanaba uman mapita na tatago na ka sa ika. Miyatay, kakikoy. Dapat tigil naman pito gayo. Di naman limagawin na tuwi nga siya. Kasi ka naman lo kung mabumiya kaswa sa kapamulak. Miya kaswa ko sa kong si sakin. Kaya nakaguan niya masa kapamulak. Matangwal na ka, madakala mama di makapita, di pa na makapikapi. Adi ni kapita na miya ulog subabi ko flaverian. Nagrawan mga ginat, hey, dako makakapi. Kadi bumati. Ano ko na Yang mabuhay miya suwan na tama siya mama na miya adik sa kapamulak. Pero matangwal na kapesa ka, nigira na sungan na, tugo ka na makana, ubadag sungan na ka na kilang na plagan na ako, no. Sudah nakataw na. Na mabuhay, wala di mo nung kusapa, di mo nung kusapa sila, katiya sa plagan, nakamuang ka. Kaya nakabayan. Matang madaka na miya di ko, nadang panaginaw yan ka na mama, nadi ako niya di pagamugan. Miya kada-kada ka lang na di pagamugan sa kapamulak. Sa kataw mama, naliniwan ako niya, miya misitong, tingin na alive. Naplawira ka na, dindara ka kaon. Tiga ka, di ko mabupagibita. Langom na kaya kataon na naplawir, pagkakwa ko ron. Anak kaya ka na, nakakaon. Unyara ka liyo na, miya kalala pa ni Paso. Miya ba niya si Bubigiro, miya kalala. At tatago niya na miya makarabura-bungi pamanawag. Nawa kanila, natinali. Miya nga, dagkila na ka na plawir. Latest tayo. Saan mi ka tatago no? Tingnan binakara ko na, kada tarop ka kilala ka na plawir ka. Nainyo biniyara ka na. I do. Ay bisa miya bedutin na flower na nunok. Tangkol. Ini yang makilala kay nunok. Tiga kanan ng kariya kino. Nanyelin kani niya kabili ba ka? Tiga kanan ba nang hindi gidu sen sa kakalasan. Na tiga kanan kaswin na kay ni kapadi-padi ka. Nunok kami bedut ka. Makala ini namanya pulang kan. Hindi na ba hindi na matawala rin, hindi nga tanong ba nunok? Ang iketiga ka na sa siya pulilin, hana lang ang napalawir. Allahu akbar kabira, walhamdulillah katira. Bayiman to, pamana, anak yang masay gira ko na, anak masa musimu, anak kibaw di bao, ina ko masa aflawir na matangwala ka, dun na kininta. Nawiran may ilay sa Facebook, sa TikTok si Eni Pacquiao, asumisurong ko duga miya kalala Langun mabuhay tao na miyang wasade duga miya kalala. Wah, naman to na miya kamula kami ada so kwan yan, time yan no. Miya ada so time yan. Ina ko na baka makapumang ni ko flower pa ka. Ini ano nga ni kino? Online man na. Di nga waten, online pa na. Dia, di nga na mag-isa makadako ni online. Naman to na miya kamula. Ini ano nga ni kino nga flower ka? Mga kuwa. Kagawin na nakakana nga duga-duga na yo ko bukla ko ron. Ya ito ni kidi khanon. Agi miya ada so. Masya Allah, nadinan ay ikalima ababay amapia amuslima ababay na mapasang ikangguna na usamapia ay mi'lu Nabi sallallahu alaihi wasallam na man dalla ala khairin kafa'ili isa hadith na man dalla ala khairin falahu mithlu ajrin fa'ili sa din sa tao amakangguna na usagalaba kamapia na umakangguna ba kamabusamapia
Na sansa di na ni manggalo baka mapya, napaka sasaparing kaun wala, makakukuha kaun. Kates kan mga be, na di kanu di mga misa di seminar saya. Na sansa mates kilo babay, mapakalot siya. Na sansa galo bakyan, simbayang, manasabeh, oway, magamal, tahajud. Na pada kanoron, na ano man namya komisyan, ano man namya taskilya namya pakano siya. Oway, na pada kapag sa mga tamya pakano tiyan. Nas kanya na babu, oway, o pamaka business, na datare o fire ramida, adaga na fire ramida. Asay sa kada kala makomis ka, na kada kala ayama na niyan, na resulta apag kakawang ka koleksyon ka pera. San sa kada kala makomis ka, oway, a fire ramida ka, madakala makuwang ka. Nakatimato ka fire ramida, na di mato fire ramida chuan lang tala. Na kailangan na mas mapya kadi nga mga pyramid gila ko na ketumba pamanap ke lapis ha na diyan ka pyramid nga di gila kan apara ko wala na da aban yang ka lapis tijaratun lan tabur dagangan ada aban yang ka lapis Allahu akbar nakatiman to puni ka ko nilina kas kanu na miya kada kanu tiya kana panuro miya kapira mata ka pangga seminaryo balasan kan wala adum katanya kada kan ayos to nato mo sa paplang agwini na may to kaya kan. Dai man to na miya kapila kan mata ka pa. Oy, na ayaw pa ba ayaw man na puro manan na eh to na yan badak akami. Badak apunta nga. Seminaran na. Asina ya madakal. Oy, na isa ini ayaw maanan yan. Ayaw man na masuswatan na ditano ditutulod ako sa sorga. Ay dapat yun no. Inshallah so pada kan ditulod ako sa sorga. Na. Isa pa na ni Ali Nabi. Natina la yahdiyaka Allahu bika rajulan wahida khairun laka min ad-dunya wa ma fiha. Saka taubu tawa ituru isaba parakawalla ama turwa ini saba parakawalla na tumurka adis dunia arraksu dalamnya. Eno ka manindigan ka nga makalaba, eno ka dindigan ka ayaman niya na an makalala amalaba nga, baadin na una anaya mana amalaba, ayam ya daba ka, natumo pa na di siya dunia, di mo pagibarat na nga dunia niya daba nga, katumo pa nuto, adi siya dunia rak siya dalamiyan. Eno tano man naridindigan nga makalaba, eno ka dindigan ka nga makasukwa-saswaya mana, na baadin na una anaya miya kada na akalaba, ayadin na kalaba ka kasunsunabi emiteron, natumur ka adi siya dunia rak siya dalamiyan. Ay dapat ko na may kamakama sa anong anamori. Aso mga tao ko surga tugon nabi na inna aglal jannata lam yatahassaru illa sa'at marrat bihim lam yadhkuru Allah ta'ala fiha. Mata na tugon nabi sa mga tao ko surga na daabera mipmuko, daabera mipmoman inuntabu sa oras sa sumya gadukirang ko dunia na dera mitadintadam ko Allah. Ay do na di khudima nambayang na do miniman na kanuna di khudima ka seminar ay daw o miniman na kanuna di khudima ka seminar na di khudima ka pamatya sa Quran na di ko khudima ka panaskin sa pada kana maka seminar ay do kana ba di bikal ang ka surga akan kapakala alaan wallah ina umang orip wala we kaya paman kegedam kasang ka dunia na ka so tigitano inggit o din kadali o din ang koto kapkebebeka sangga dunia na mas sobraro ayak kaboy akan nas kay dalawa ni na malay pangkatan sa surga. Allahu akbar. Ba ana una niya na pangkatan ka. Ana mga walay karo kanap no bayam yado na sa timan na walay. Jannatin tajri min tahti al-anhar. Mga walay ka ko surga. Nasukon sa mga walay ka ko surga na diyon ko to makaali betul na langulang sa padan. Lango noong pamumulan, lango pamumulan. Nasuka baba ano mga walaing karoo na kitataguan sa lawasay. Akisa sabut api andang kapakasungan na paparati ang kanyan. So kung suwaling ako surga na mga pamumulan, na mga buwan nun. Ugay na ayabuan detaran no buang ko surga, agubuan ko dunia nangaramu. So busungaran in detaran nila na mida sa taam. Kasubuan ko surga na da opesyan, na da kamdagye na miya kamismisatan to. Kana abadian ka dunia, asubuan nun na ana opesyan na nakamdagye. Ape kamisyan, negiro amin miya kamismis, na miya kakabangaw ta kamdagye. Nakapay-pay. Nasamidap ng tabuan, di ba? Kenapa na ba nga pumanika? Mapikir ka, daw buwan! Ubakoro mo ba ka na minitado ka? Na ayaw po na katatado na ka, na katang-katangkaan yan, so kapuro ka, kapkakawa unungari ka. Kanapa na ba nga pungama ka, pabadutan na ka? Kadina ngari ka, na sumita nga niyan po. Na miyagutop man nga amara na mamagani ka pangari. At
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ayam alu siya kitab, na umanakatuwa na kakaban, na kalubatan, na kasamiyap manunggagan siya nga. Dan nakakinangan yan. Paman, nakakaban ka, tadyakan ka, nakaganyan. Nabundag ganyan, ito marana, putang ka siya. Allah, nakakaya siya kuda muna nakasurgan. Oy, ayam maanan yan. Yatufa alayhim tadali. Adi yung takatiru Allah Ta'ala sa Quran. Oy, ayaw maanan yan na ipagalibatar ka sa mga pamumulaan na sa mga lamisaan na mga makalalan ipagalibatar ka na lang na klasya sapo akarni na matataguro na lang na klasya sapo ayaw maanan yan na papano ka pagkisada o di na manok na matataguro sa mga talamiskan ka na lang na klasya mamis na matataguro katatagol sa mga amik ay bunatan nila na amik sa nga dunia gusto amik sa sorga nangaramu ugin na sa mida so amik roo daalanan niyan. Kenapa dia kay amik sa dunia amala amakan ako kakalanan na palalagit ka namya kala. Buah. Abi ako miya nga sa amik kina. Oh, kasaka namya kabe ako sa amik. Mata ko ro ba namang belo. Oy, naso amik ro na ay buah mida ni nang detara ni nangaran namya kapepetaam. Masya Allah. Nah, ayaman na ni na ano pa na papano ko surga. Papano ko surga. Aya tugu nabi ya kapangala iya na mga da di sunta. Na pagatan kaniya na tao sa surga apatima o di na dito pa surga. Na pagatan kaniya na di mamagidayda. Ya fulan inwa kung kadi pendingan na akakanang karaken. San sama pikir ka kakenang karaken nakibetadra ka. Na kung mapikir ka adubu namin ibtada maadubu. Niya de suka piliw gira ka aatang nga na mibali adugo nakanakap man kada na baru kau dulu ada pernah baru katiti nakanakap man oy na ilibado ka sotulan yan pamakana tulan yan nakutok man na lumayo gamibali panapapano ka atag ni naulong ka ya pulan ino akong kapman ni peningganingan asal kau mana risipi akakenang karaken datiga inyaw namin ibtad man na mainyaw namanya gusto pa nga maranaw. Mata mo na kalipulangan. Penirito, peiniyaw, inaloban, pita pa. Abu bagay po paano kami bugtan, may babutad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabana kiling ang nga dunia, pagatag nga paano ka di mamagidid, atag niya naulong ka. Ino ka pa na mailang garuda, atag niya naulong ka sa dunia, kanya naulong ka. Kasakay pagadubo niyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia mga orip no Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, yang untuk na surga ka na adna kayo ko surga ay pagalibutun na kalaw kayo niya na lango na unga sapada na matatagurun na ay pagalibutun no kuda na salungan pagalibutyan na kalay na kayo masiratul yawm salungan ay pagalibutyan nun Allahu Akbar da pernah kaya barununok pagi sununok na ipakala ka panumranaw aso magisya nga nunok na dium ni manabiyo na syarap mga apo ame kaya biya kami arkano Uba kami doon kilala na-share kanan ay pano mga babutay na Tagalog mga inuno nami tabi-tabi po ba na Tagalogan nuno ka nada di yung mga kayo na yung makapiyapia kayo na so po so lawas walay nga pa walay nga nasuka ba niya rarantar ng mga lawasay yufajjirunaha tafjira na apiaan ng kapakatugo at tugwala na tugon apiaan ng kapakatugo panikarakan nauna igo, panikasang kwarto ka na TikTok ka na. Namya ka panik mangutay sa mga kwarto ka na di TikTok ka. Allah, panikasang arwasan ka, namya ni kurwas. Panikasang atupa ka, namya ni kun. Sadi sa kapatirong na paparati ang kaniyan. Na ayabuy kuwang kasangkana na surga, na di nga na amal ka, kapiyang kay parangay. Baik ka, muslima, amya ka pepe parangay, amya ka pepe sudodabiyatan ka. Pada ka nurun insyaAllah. InsyaAllah. Ayakuna ikanang mababay muslima asisiyap niya na ginawa niyang kuyan na la tagusu wala tukhda'u wala ta'dhir aya makna niyan na babay aya rupaan niyan na disekan niyan mataw sa kasudi di makasudi kenapa makasudi Nagu di matao mga niyaya. Lata gusto di matao mga niyaya, di makasudi. Nagu di matao manunong ka. Di matao manunong ka. Basta babay ka muslima na kailangan na baka makasudi. Na baka amanan niya na tanunong ka.
Kenapa katangannya, kenapa katangir bu? Oi, tabir kanu paman, mga mangwasaluya, nang di pangwasaluya, nang pamulan padaka. Mga mamalapan na badutan kasala so nang pamulan padaka. Nang palapakan ada keelinon. Tabi tahu, dito ka pakai. Ayah muslima na di mata mangir bu. Kadua na di mata makasudi. Dia tarang utamanya kay sana pamitin ko na anak po pengwa babe no manisya magad na ay niya mo elen jamatra edu matay di ini na gi pandel ka naman aduh ini edu cucuan le matau no yun to na rin nga babe lang nagsi gani ni di mutraan nawakan nila na Allahu akbar cucuan le matau ron kubun talian tiga kanina subrak pancang habu ay mapasang khasudi jadi nama pia nah orang ni mengalip Allah ayam ya'lu nabi natino mangga sanna falaysa minna sadi satau adi manalibut nadir kami ped satau adi mangirep nadir kami ped satau adi mangania nadir kami petugu nabi masya Allah ayam maknanya mga orip nuala nakatya sukatiru nabi tiga salasatun taluk kaklashi tugu nabi oi ayam maknanya na mga tau pagkararang itan siran wala na odinang genaki na tau siran pensyanaraka. Paganero tugu nabi na rajulun a'ta thumma gadar na syokon tau amia mamagay na kagi ko mamagay oy na ini panunong kaya buko tau so ini bagian nun. Di pagkasorga basta di na nang genakan basta apa pa mamagay ka na kailangan na pakalipatan na kadi. Kenapa tugu mga loksa kan turis sarada panas sa sakadaniya mo. Oh di mama magay na sa skadanya na ini antone kita mga ko sudah kagi gagawi. Cuni biar ka malu-malu ya. Nantone tam yang penapa malu-matimos. Nantone ni tubdin kakatatagun sa jin. Nantone ni tam yan. Tama sa mi katulog oras na di kadi pangimistigat na. Katin mo di pelabuta sanca kaya tamaan yan. Porta tina mini pa mabagay ka. Adi sa diyan ko tabaga na kana piano no kakaidi. Datademian adala. Aya bugan bekakade dawagi kanun ada kide wagi era kan ya buka tahun si pendawaga kanun. Mga wata genekin niyo dumawag, ni mabatuan na tiyan nila. Lagi na kanilan mabuno mawag. Na umam pa na makakwasiran sa mafia sudah, nadiran umugad, napapakain git nira na. Kapapakain na nila kapya ada digataw no sharingan ni nantunay sidiran mafia, napakatan no tanong niya na kapatkeruyan no kaparaan makay namin nama. Para tingin may ngiting-ngita. Mga wata, naroon niyan pa ni sasang urang ariya nakakaya-kayat niya. Mga wata, kawaan niyo ang kaya mano. Namanya ada gemabu sharingan akan ada ngomong begini na unamnya kay namin na sida siraman sama no ya pulang aya bakadu miya dusak wallah kadua adisira ni pagembina wallah saanu na mauri na siksan sira penu wallah saanu na mauri na rajulun ba'a hurra fa aqala thamana na syotau adi pesasatau na pekenian syurga ian di meralansum pendaka penian sotau tabi tabir kanu prilih aku niu pedum benak yang ngotoa teman suka perang mana pedum benak ngotoa tabi ti adi kapaka mama ada amia historia kadi buat apa pagile ubebe mama narian somaka oi ati na matang wala kam bunuh namanya udi niu peke pangarma udi lagi ni mi begen gak magatos ngibu na pedum benak yanan kena sapa mana arga tau paman oke mo tra anak hati tu sesangkatnya na sapa angkang ya warisana ka opi ang petanian aba dia buat kaya pakatune na namanya kapelang kawan na tiga matang wala kapinguli mana nian oi na da kati da penaki betangan na mabu mi asuna mi apesa swali ababalingan mi kawasan aku ngediran kada wadara no kapungsang ya kiran so mga sangat wan tabi ko mga pipi ataw paman isay ni awida kalimanto sangka aranao ka udi pena miu manang ka adia ka miniu ma da ka pariksai da saksi ka aya fitir wallah nafa'atu bi arba'ati syahada ko kanu sapat katawa saksi aya pena ku na kasaksi na mga pati sa kana ba mga bukid na ubadia nga kay lekera na pat kata mga mu'min apiura di pamagakat nagpa fa'azriduhum na lupuni ni siran sam aya makna niya na mabugato sa lupud oi, so na karumannya no na pulupan sa taman sa matero na. So da karumannya na pulupan sa mabagato sa lepedo. Asal ana miya kasi badia nga, asal amya kapagaranga, asal miya pagistorya na ini kamerang kamabo, pepantag silang. Ada amya nga bidisya, na di mabuang ka loksang ka awata, na da aba ko nakapyeso ka pa kanina tabi na maragan. Na miya pusela na babalingan na magipo sa gyada ka pangaon. Allahu akbar. Manutano ya pakaregan. Kaysa niya kaya pitna saranaw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sana ko man ba kakapati yung mama suwata ko, di nagagak sinian. Ano patakaran? Ay dapat yun, no? Mangurip no Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Ayako na ikatalawa di ipagambina wala sa alungan na maure. Bisa na ipagambina wala sa alungan na maure. ورجل استعزير آجرا فاستوافى منه ولم يعطيه نسكن شو بيقان قلبك asyo kaya naka mipesada na kanu sakatya sosokain ka nakagi ko mga lubakyan shopping lubakyan ka ini sokain kaon nakuan yan sosokain yan nadang kaon bagan na ekatalwa na namomorkaan wala udi pagmina wala sa lungan namori na di pa napakatabat wala di nang galaki na makamap sa lungan namori na pagulog niya ko naraka pamanap siya kang idabakan na agin mabuhat tabiya tapandi kenapa lang tabiya apakua siya hadban siya nada po naman kanong nabiyalangan niya nakagyung malangan niya ng asway niya nawan yan nada taro to danam ida nila na udi ko ti amanan niya na tangan niya ay dapat teruno masagude na ayakuna ikanan babay muslima ang bibilang atawan niya na ginawa niyan si ikaw ingadiyan na diyang kota maufiyatu birra'ad na petuman sa pasad di mataon durak ay makna niya na ikawalu ko na babay muslima na tajtanibu an nifaq na panananggilaan niya sa kadarwakan pananggilas kaniyan ikasyawa ulaw-ulang kababay muslima na mutasifatu bil haya na miyakala ko ni kaya naumala ko ni kaya ay ayam ya nabi na datige na parati taw ada aban yang kaya ikasapulu babay aklasya paman ba ya muslima na afifatun azizatun nafs na babay mamaapan amalay sambatan ko ginawa niyan ba ya malay sambatan anak gitu no kamana ba malay sambatan na di sumama malay katradira mata nga sobras kanya ni padak na gitu no kanwa ba sir kanya di dakdigda kon ano di ko na lang ka mata nga sobras sa mama miya kalalay takadir ana mga muskilanas kanya ni pagi masadun ana kapapatinas kanya ni limagunay ay naso mata na si si bay labi si bay amamor si bay kabugatan mata na bay ko malay takdir nas di na subay malay sambatan sa ginawa niyan Masya Allah. Nah, ditano na dalilan na diyan madakala dalilo. Ayakuna ikasapulu agwisha na la tatadakhalu fima la ya'niha. La tatadakhalu fima la ya'niha. Ayakuna muslima abubay ay patnya na ginawa niya kanyang na diskaniyan sung kodarpa adyum pakanggayuna. Basta adna galabak adyum pakanggayuna adyum sung. Pagawat niyan. Hoy. Ayakuna ikasapulu agudua aba muslima ikasapulu agudua aba muslima na diyon ko to abituan islama tab'idu anil khawd fil a'radi na piyakawatan yan ko ginawa niya sulango lang na di mapya ama na niya na sumya pang sa aurat bilang ataw niya na ginawa niyan ikasapulu agutlo na ba'idatu anir riya na piyakaawa yan ini pagawa yan so kapakilaylay. Lang nagalaba ka kapakilaylay. Napiyakawatan niya sa ginawa niyan. Ayako na ikasapulagupat na adillatun fi uhmiha. Na igra apmbata sa kukuman. Na miyakawang tulong-tulong kabugay sa kukuman. Da aban yang peramigan ko mga watayan. Da peramigan yan sa kapakum. Si ko pampaman na mga tunganan yan. Masya Allah. Ikasapulagulima na la yudlim. Na di penganiya. Di kanya penganiya. Di penalimuta. Ikasapulagunam na la tashmatu bi ahad na di ko na pupakaito di mato pupakaito sa sala ko di sala ko di mato mamakaito sa pediin madakal maligid ako na tabi tamakaito sa pediin ngayon kay kagud kasapolo agupito na tajstanibu danniso na kukuha niya sa ginawa so kapanganib yung tadi manganib sa marata napakawatan niya sa ginawa niyan ayakuna kasapolo agwalo na tamsiku lisanu anil giba wan namima na inauna kukontrol niyan ipaparian surilayan sa ubadi makapamaganta ubadi makasuru yan ayam ya'lu nabi na la yadkhulul jannatan namam di pakasul sa surga sa tawa mapasangi kasuru yan kasapula busya wa baiya muslima asisiap niya na ginawa niya ko ngadiyan na rahima na baiya malay gagaw at nagataw na kababay ngaran niya na si rahima tabiya na tagid mo na bumalaga wala gagawin niya ngarambu kotwa
Na di mana gitu nakapubiangaran niya na si Rahima na uno tao kalay ni gagaw. Ay man na Rahima na malay gagaw bay. Na ikasapuluwa, ikadwapulu na ta'mal ala naf'in nas na di makang galabak siya, galabak ka, pagpakang gaguna ko madakalataw. Yang kadang-kadang ka sobre 70 kadang-kadang. Na ay buwa miya albiya kanuna 220. Di tanong mapasad. Na ino kasi kung mga padawras na itarustan. Ada pati runo insyaAllah. Pagi tanto ako na inatingan nakipanuro. Balasan wallahu ta'ala sa kanwa mga Fatima amya mamakinag. Oy, ago di mamamakinag sa diyang mga YouTube, ago Facebook. Balasan kanwa Allah. Oy, sa miya kapia-pia na sampurna sa diyang pagritan wa si panuro. Ago diyang ang pamilya niya, si Karumanian, si mga Oten, si mga Loksyan, si Maminian, Dedinian, si mga Pagarinian, mga Babenian, lango-lango sila. Ago diyang kaaryak na si Alim Zainuddin di Soko. Naguyamala na sa kanong mga bay. Banganin ko din ko Allah. Abadong papakandu umur tanu lango-langon. Sa mapipia-pia ginawa tano. Pakawatan na katano Allah sa mga panya kita pakabalamban ako simbatan ko Allah. Kaantano mitataro sa nga seminar. Inshallah. Ladi tanu di mana skila si ko mga ptino mga bay inshallah. Dino na kailangan ni kada-kadabang ko karamig makapamasa si panuro. Asal sa kanya ni mamasaw. Inshallah. Okay, na inshallah. Suwala na bumagay sa tabang inshallah. Balasan kan wallah. O ba na miyatero kan siya ni pakapyagin na niyo. Natopte ko to Allah. Na wana miyatero kan siya kaya rangit ng anuro. Gadi orang nakaswatan. Na karibatan na kano to. Siya kano to pun sa gina na karibatan na kano to. Na prilya ko niyo. Ay daw patero no. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam mga giran sa Saudi. Sa kanwa mga pagarya ko sa Saudi. Salam na kan sa kano. Sa Luzon. Sa Luzon na lang na dimantay. Alive. Nabalasan kano sa Allah. Ban mapipia ginawa niyo sa mga darpayo. Sa Saudi, sa abroad. Ako dia si sang apian na matatawag sa nga Pilipinas. Siya panganwala makambali nga anor kami sa mapipia ginawa niyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.